Hello everyone, welcome to Brother Marvis TV. So for today's video, uban ko ninyo kay naata karon diri sa Toyozo Mountain Resort na Bunturan, Davao de Oro. Kauban na to karon ang Don Carlos Ministerial Association family, mga pastors gikan sa Don Carlos Bukidnon. So ato makita no nga grabe ka enjoy nindot kayo magtabi-tabi diri nga side tungod kay kani nga tubig is init gyud siya. Unya kanang nag-agas di sa babaw mao na ang bugnaw nga tubig. Ikaw ra gyud mag-igo og unsay gusto nimo nga kainitan sa tanan nga mga pamaol panuhot matanggal gyud. While galigo ka diha pwede pud ka mo butang og itlog diha sa loyo kanang init kay nga porsyon nga tubig. Unya pagkawas nimo is luto na pod siya. Unya makita pud nato nga grabe gyud ka init ang tubig diri kay gaaso-aso pa man gyud. Unya kining ilahang permission sa mga bato is nindot kaayo og mga view. So pwede gyud kaayo nga ang baboy diri ra lapwaan. Ako pong gitistingan og unsa gyud kay initon kay gusto ako nga diri gyud mag-upok-upok pero di man gyud ay makaya. Mao ni nga naapod sila mga nindot kaayo mga design diri sa mga bato. Unya naay sila gihimo diri nga steam bath nga mura og kuiba nga ilang ginagama. So pagsulod pa lang nimo daan diha entrada pa lang grabe ma-feel na gyud nimo ang kainit sa hinungaw o mura kag nagtuob diri nga side. So makita nimo nga kanang naay blue diha nga hose is diha lang gyud kataman tungod kay kung mapadayon ka mura nagmuhuot ang imuha nga dughan tungod sa kainit sa hinungaw ani nga kuiba. Mao ni nga pagawas ni Brother Marv diha tan-awa ang iyang naw nga grabe yung paningot kay murag yung nagtuob gyud tuob gyud. Unya kung gusto ka nga dili mag-abil og private pool, naapod sila mga public pools diri nga pwede ma-enjoy gyud kaayo ang mga bata diri. Unya di pod kay ni siya ini aw bugnaw tungod kay naagi hapon ni siya balance sa kainit. Unya daghan gyud kaayo mga kabataan, mga katawhan nga sig anhidri tungod kay ma-enjoy gyud sila maayo. Unya ang palibot pod is lasang pa kayo, daghan pod kay sila mga cottages di gyud ka mahutdan. Mao ni nga ang entrance pod diri karon is 80 pesos. Unya ang senior citizen discounted 60 pesos. Pwede pod ka mag-overnight diring dapita, pwede ka mo contact sa ilahang Facebook page Toyozo Mountain Resort para sa paspas nga booking o reservation sa inyong mga rooms. Unya kay picture is life man, suliton gid ang panahon nga makapapicture abin niya og picture video man di ay sige lang at least nga nindot gihapon ang view. Unya kaingon siya nga puhon-puhon mubalik siya diring dapita nga uban na gyud ang pamilya. O siyempre si Brother Mars mo pusing gihapon bahala og video na siya mura gipicturan no. So dili gyud ka magmahay nga makaanhid rin dapita kay bisag unsa ni kalayo pero grabe ka the best ang imong experience. Thank you for watching and don't forget to follow. God bless.